Naami karon sa Pier 88 guys. Nangita na sad kung nadugasan na ni siya. Di ami diri sa Liloan. Na. Minchong akong kuyog ya. Og si Israel. Ari man kuno na sila maglagan. Haka bata ay layo ag laganan eh. Sinsao ni siya gahi kisag ko. Talawang at bang ano, dagat ni. Kita po sa anak. Saan naman? Mo ni ang piritit guys. Oh. Tindot na siya sa pero nangita di ko sa kong anak. Sila eh. Dagat na siya diha. Dagat na. Mo ni siyang Pier 88 dire. Dire mi na ami dire. Dire. Nangita mi sa kong anak. Asa ni Mincho? Na Minchong ay kuan taon Minchong ngita ang taon ko na. Nami diri sa Pier 88 guys. Daghang kanta yan basta naa lang kay kwarta. Wag kay kwarta ako. Asa man miss? Kita taon sa kong anak. Uy, kwarta, uy. Wala ko'y kwarta. Wala kwarta, uy. Ay, sige kon, kay wala kwarta yung papa. Luoy kaayo. Nangita tang God. Kana mga patos. Ayun, sikat yun. Dong nakakita kag bata diri dong. Hindi dagang bata. Mo ni ang Pier 88. Pier 88 guys. Nindot siya Suruyan guys. Yang atbang anak dagat. Bugnaw ka diri eh. Kana itom dia dagat dia. Yung tagay nila yung tao.
Bayad. Ay, ay, ay. Dali, atay. Ali, ali, ali. Mini float na. Chong! Naas minchong ay, wajud siya kitanggad. Lad guys. Na. Kana diha dapita, kana diha dapita. Kuha na siya, dagat na siya. Hangin kistanan, grabe. Nindot na siya direk, susuruyan kay daghan nga pagkaon na ninda, tuunahan. Ya diha ing entrance, diha ida entrance. Ya unahan sa da sa entrance niya diri sad. Asa man chong? Asa? Imong ginan na gad pa. Guys. Mo ni siya per 88 guys. Nagkakay ko na video diyan kaya. Dagat na siya. Dagat na. May minchong ay. Ano pa ka ito nangaligo, chong? Israel.